Istorya nimo ha. Usapton ta ka. Si Papa, kasuhan ako. Mudol ko sa women's. Atong ipakriso si Kaka yang iyang kabit ha. Oh, ayaw gila. Ah, oh, sa, mo sa, dapat abangan nimo ni ate ha. Ang imong matabang nimo sa amo, di ka maghila. Kanang tabangan mo kagaling mo nga, ma-okay ka. Kanang dawaton nimo tanan. Ha? Oh, ani, ani ta. Dapat kanang dawaton nimo pagkaon ka, ayaw padala kanang hindi ka mukaon, magsikagila. Mao lagi na ginahan mo kung ano ko nimo. Sultian ta ka para makabalo pud ka ba? Si Papa, kung si Papa pa istoryahon, mag-abot ta sa barangay, iyang pilion ang bae. Kay ngano, burus pa lang ang Burus pa na bae, ma. Ma, dili lagi ma. Di ba ningon ko sa imo, halyo lang ako. Tabangin ni ba? Tabangin ni. Ma, ma, isa lang dyan ang halyo. Tabangin mi, tinapaman mi. Ayaw na na si Papa, napaman mi di mo mga anak. Di ba, halyo lang dyan ako ni mo, ma, tabangin mi ikaw galing mo. Dili naman natin na magkakinaan naman na. Oo, naistorya na ko ba, eh, ma. Kung kabalo lang ka, halos nakupat yun na ba, eh. Kung kabalo lang yun ka. Anak mo kong papa, isuon, di ako dito na ako. Hindi ko nakita, mama. Papa mo yung papa. Maha, tabangin mi ha, tabangin mi. Ang mura dyan matabang sa mukha, tabangan ko pag ka magpapikto sa tanan. Kaya parehas gud ako, di ba? Parehas ako, kapila ko gibinuangan, kapila ko gibinuangan. Ni Ken, di ba, nakaya man ako. Gidawat man ako, di ba? Maabot ra magud sa kuang kinabuhi, mga makulan ra pud ka. Nung ikaw, dapat imong tabangan mo kaugalingon. Nang dili ka maguna-una eh. Inana, mawala sa papa sa imo. Oo, mawala ka dyan si papa nimo. Eh kung gipili to, kung love ka niya, mas gipili niya. Dili man. Mas gipili man to niya ba? Eh, so, katuyang love, dili ikaw. Kay kung ako lang man, napakaluhi mo dyan ko papa ganyan. Kung saan man, di man dyan kami ang pilion. Di ba di lang to, daman ni mo mga anak, di man ni mo biyak nimo. Kung si Papa mo biyak kami din eh. Di ba, ingon ka, balag si Papa mawala, di lang kami. Ano na kami, naman ni. Saon na lang mo, magsige kang kagulgul, ikaw may luoy.